Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course, Maghinapon Tabay. Meaning lisona, atong tukion ang paggamit sa pseudo-noun nga wake. Nga pasabot, maudi ay nga nanto ka. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang pasabot sa pseudo-noun nga wake kay rason. Og sa sod sa sentence, ang pasabot sa wake kay maudi ay nga nanto ka. Natural lang nga nanto ka. Bantog ra nga nanto ka o pasabot ni ana kay nanto ka. Mao-mao ang wake sa miagi natong gituki nga hazu. Ang diferensya kay ang hazu adunay pagdahom, samtang ang wake kay mo ekspresar lamang og konklusyon o katapusan base sa unsay nadunggan o nakita sa nagsulti. Sama sa hazu, ang wake usa ka predicate extender nga mopasabot og rason, hinungdan o sitwasyon nga mopalandong og konklusyon base sa nakita o nadunggan sa nagsulti. Ang wake pwede nga gamitong nag-inusara sud sa sentence apan ang hazu di pwedeng mag-inusara. Ang wake magamit pag nominalize og mga verbs og verb clauses. Pwede ang wake mo modify og mga i-adjectives og na-adjectives. Pwede pod gamiton ang wake kuyog og mga prenominal demonstrative pronouns sama sa sono, ang sono wake nga pasabot kanang rasona o kanang kasuha, ug pwede pod ang sonna og konna sama sa sonna wake o konna wake. Kung gamitan og mga nouns, ang wake mogamit sa pattern nga noun to you wake sama sa usa ka quotation. Og inighimo sa negatibo, mahimong wake wanay o wake ganay nga pasabot way rason, ug ang wake janay nga pasabot di ingon ana. Adunay mga sitwasyon nga ang wake mapulihan og hazu. Atong mga unang ehemplo kay mga verbs og verb clauses nga ginominalize sa wake. Ang verb nga ana sa tubangan sa wake kinahanglan ana sa plain form. Pwede kini nga affirmatibo, negatibo, non-past tense o past tense basta fully conjugated lang siya ug anaa sa plain form. Kini nga sentence, kare ga okotte iru wake ga wakaranai. Kare ga okotte iru wake ga wakaranai. Ang nani-nani ga wakaranay pasabot wa ko kasabot og ato kining natuki sa leksyon 8 bahin sa simpleng abilidad. Ang pasabot sa wake kay rason, busa ang pasabot sa wake ga wakaranay kay wa ko kasabot sa rason. Kining atubangan sa wake kay usa ka verb clause. Kare ga okotteiru. Pasabot naglagot siya og ginominalize kini sa wake. Ang hubad sa tibok sentence kay wa ko kasabot sa rason nga naglagot siya o wa ko kasabot nga nung naglagot siya. Kare ga okotteiru wake ga wakaranai. Sa laing bahin, ang teiru conjugation mo ekspresar kini og aksyon nga nagpadayon o progressive tense og pwede ninimo rebyuhon sa leksyon 33. Sunod tang ehemplo, Tanaka-san ga sore o shiranai wake ga nai. Tanaka-san ga sore o shiranai wake ga nai. Pasabot sa wake ganay kay way rason. Ug ang atubangan sa wake kay adunay verb clause. Tanaka-san ga sore o shiranai. Wa kahibaw niini si Miss Tanaka ug ginominalize kini sa wake. Ang hubad sa tibok sentence kay way rason nga wa kahibaw si Miss Tanaka niini. Tanaka-san ga sore o shiranai wake ga nai. Sunod nga ehemplo. Anata ga mo gakkou ni konakunatta wake o oshiete kudasai. Anata ga mo gakkou ni konakunatta wake o oshiete kudasai. Ang atong main sentence kay wake o oshiete kudasai. Palihog sultii ko sa rason. Ug atubangan sa wake kay kining subordinate clause. Anata ga mo gakkou ni konakunatta. Wa nakamuari sa eskwelahan o ginominalize kini sa wake. Ang hubad sa tibok sentence kay palihog sultii ko sa rason nga wa nakamuari sa eskwelahan.
O laing pagkasulti mas simple, palihog sulti ko nganong wa na kamo ari sa eskwelahan. Anata ga mo gakko ni konako natta wake o oshite kudasai. Sa laing bahin, ang te kudasai conjugation mo ekspresar og pagpanghangyo og imo kining ma-review sa leksyon 39. Samtang ang nakunaru conjugation mo ekspresar og di na mobuhat og imo kining masinati sa leksyon 72. Sunod nga ehemplo, boku wa shinpai shinai wake ni wa ikanai. Boku wa shinpai shinai wake ni wa ikanai. Kining atong main sentence, boku wa wake ni wa ikanai, nga ang hubad kay di ko moadto anang rasona. Og atubangan sa wake aduna tay verb shinpai shinai o di ko mobalaka. Ang shinpai shinai ginominalize sa wake. Bale, ang literal nga hubad sa tibok sentence kay di ko moadto anang rasona nga di ko mabalaka. Sa sayong pagkasulti, di nako matabang nga mabalaka ko. Lisod sabton gamay tungod sa double negative apan hinahinay laghuna-huna. Boku wa shinpai shinai wake ni wa ikanai. Di nako mapugngan nga mabalaka ko. Sunod nga mga ehemplo kay matang sa mga i-adjectives nga giparisan og wake. Kinahanglan ang i-adjective ana sa plain form unya fully conjugated ngadto ba sa non-past o past tense, affirmatibo o negatibo basta ana lang gyud sa plain form. Di ta makagamit og mga formal conjugations. Chokoreto ga nigai wake wa senmonka ni kite mimashita. Chokoreto ga nigai wake wa senmonka ni kite mimashita. Nining sentensa, ang wake mo ay atong topic kay gimarkahan kini sa topic particle wa. Og sa atubangan niini maong atong i-adjective clause. Chokoreto ga nigai. Pait ang tsokolate. Bali ang tibok topic sa sentence kay ang rason nga ang tsokolate pait o nganong pait ang tsokolate. Og unsa man bahin ining rasona? Senmonka ni kite mimashita. Misuway kog pangutana sa usa ka eksperto. Busa ang literal nga hubad kay bahin sa rason nga ang tsokolate pait, akong gisuway pangutana sa usa ka eksperto. Sa laing pagkasulti, akong gipangutana sa usa ka eksperto nganong pait ang tsokolate. Chokoreto ga nigai wake wa senmonka ni kite mimashita. Sa laing bahin, ang temiro conjugation mo ekspresar og suway sa pagbuhat. Og imo kining ma-review sa leksyon 49. Kanojo ga sonna ni isogashii wake wa arimasen. Kanojo ga sonna ni isogashii wake wa arimasen. Mao gihapon kasuha ang atong topic kay wake wa man. Og atubangan sa wake kay ang atong i-adjective clause, kanojo ga sonna ni isogashii. Ingon ana siya kasako. Ang wake mo nominalize sa i-adjective clause. Pasabot sa arimasen kay wa nag-existir o wala. Busa ang hubad sa tibok sentence, literal nga pagkasulti, walay rason ingon ana siya kasako. Sa laing pagkasulti, di katuhuan ingon ana siya kabisi. Kanojo ga sonna ni isogashii wake wa arimasen. Sunod nga mga ehemplo kay na-adjective o wake. Fully conjugated ang na-adjective ug anaa sa plain form. Pwede anaa sa non-past, past, affirmatibo o negatibo. Di pwede gamiton ang mga formal styles. Coronavirus ga kiken na wake wa warui haien wo hikiokosu koto ga aru kara desu. Coronavirus ga kiken na wake wa warui haien wo hikiokosu koto ga aru kara desu. Mao gyapon istoryaha ang atong topic kay wake o rason. Unsang rasona? Coronavirus ga kiken o peligro ang coronavirus. Tungod kay ang kiken usa man ka na adjective nga gisundan sa wake nga usa ka noun, mogamit ta sa na. Busa mahimong kiken na wake. Ang tibok topic kay ang rason nga peligro ang coronavirus. Ug unsa man bahin niini? Warui haien wo hikiokosu koto ga aru kara desu. Tungod kay usahay, muda o grabe nga pulmonya. Busa ang hubad sa tibok sentence, ang rason
nganong peligro ang coronavirus kay tungod usahay muda kini og grabe nga pneumonia. Ang conjugation ru koto ga aru mo ekspresar og usahay nga panghitabo ug imo kining ma-review sa miaging leksyon 55. Ana-san wa 6年間も日本に留学したのだから日本語が上手なわけです。Ana-san wa 6年間も日本に留学したのだから日本語が上手なわけです。Niining sentensa ang wake anaas katapusan sa sentence. Ato nang tukion kining taas nga parte sa tubangan. Ana-san wa 6年間も日本に留学したのだから. Ang hubad, hisgutan ta si Ana, unsa man bahin niya, tungod kay eskwela siya sa gawas dito sa Japan sa sud sa 6 ka tuig. Muhatag kini og background sa konklusyon sa nagsulti. Nga ang konklusyon, Nihongo ga jouzu na wake desu. Ang rason nga iyang hinapon maayo. Busa ang hubad sa tibok sentence, tungod kay si Ana may eskwela sa Japan og 6 ka tuig, natural nga maayo iyang hinapon. O may rason nga maayo ang iyang hinapon. Ang sunod tang ehemplo usa ka dialogo. Ingon ang primerong tao. Shigoto o yametan desu ka? Sono wake o kikitai no desu ga. Shigoto o yametan desu ka? Sono wake o kikitai no desu ga. Aduna tay pre-nominal demonstrative pronoun nga gipari sa wake. Sono wake, kanang rasona. Busa ang hubad, mirisayan ka sa trabaho? Shigoto o yametan desu ka? Gusto ko mangutana ng rasona. Sono wake o kikitai no desu ga. Unya, tubag dayon ikaduha. Shigoto ga yana wake janai no desu ga. Shigoto ga yana wake janai no desu ga. Dili nga rason nga kontragusto ko sa trabaho. Apan, diri aduna tay na adjective og wake. Yana wake. Rason nga kontragusto. Nya padayon. Tada, shigoto baga toi kara desu. Tada, shigoto baga toi kara desu. Tungod kay layo magod ang trabahoan. Busa ang tibok hubad, di mas kontragusto ko sa akong trabaho, pero tungod kay layo magod ang trabahoan. Shigoto ga yana wake janai no desu ga, tada shigoto baga toi kara desu. Sunod nga mga ehemplo kay noun plus wake. Og mogamit tas pattern nga noun to you wake. Nga literal nga hubad kay ang rason nga gitawag og nanto ka nanto ka. Kini kung ang noun anaa sa non-past tense affirmativo. Pero kung ang noun anaa sa negatibo o past tense negatibo, gamito nimo diretso ang mga verb endings nga anaa sa plain form. Pangalitan, janai wake, datta wake, og janakatta wake. Alergi toいうわけで、魚を食べないことにしている。アレルギーというわけで、魚を食べないことにしている. Literal nga hubad, sa rason nga gitawag og allergy, akong nadesidihan nga di ko makaog isda. Sa laing pagkasulti, tungod sa allergy, di gyud ko makaog isda. Sa laing bahin, ang conjugation nga nai koto ni shiteiru mo ekspresar og mga desisyon nga imong gihimo nga nagpadayon. Og pwede ninyo ma-review sa leksyon 73. Dialogo ang sunod tang ehemplo. Miyari-san wa testo ni itsumo 100点満点です。Miyari-san wa testo ni itsumo 100点満点です。Si Mary pirmi 100 sa examen. Unya, tubag din ang naminaw. Ja, tensai toいうわけですね。Ja, tensai toいうわけですね。Ang tensai o genius usa ka noun, busa mosunod tas pattern, tensai to you wake. Ug ang hubad sa sentence, pasabot genius di siya. Ang hubad sa wake kay pasabot. Ja, tensai to you wake desu ne. Adunay mga higayon nga ang wake pwede bayluan og hazu. Ato ning ehemplo ganiha. Ana-san wa 6年間も日本に留学したのだから日本語が上手なわけです. Ang hubad, tungod kay si Ana may eskwela sa Japan og 6 ka tuig, natural lang nga maayo iyang hinapon. Karon kung atong pulihan ang wake og has, ang sentence mahimong
Ana san wa 6年間も日本に留学したのだから日本語が上手なはずです. Ug ang hubad niini malain gamay ang meaning. Mahimong tungod kay si ana eskwela sa Japan og 6 ka tuig, kinahanglan nga maayo iyang hinapon. Gamay ra kay ang kalahian. Sa wake mohimo tag konklusyon nga mao di ay maayo iyang hinapon kay 6 gud siya ka tuig sa Japan. Apan sa has mo ekspresar tag pagdahom. Kinahanglan maayo iyang hinapon kay lalim ka 6 siya ka tuig sa Japan. Pero halos way kausaban sa meaning. Tungod kay beginner's course kini, angay lang nga simple lang kini. Ato ning gigamit nga ehemplo sa atong leksyon sa has. Kore wa beginner course dakara kanta na hazda. Karon kung usbon ta ang has ngadto sa wake, ang sentence mahimong kore wa beginner course dakara kanta na wake da. Tungod kay beginner's course kini, natural lang nga simple kini. Halos way kalahian sa meaning. Dakong kalahian sa has, ang wake pwede gamiton sa sentence nga nag-inusara isip usa ka noun nga ang pasabot rason. Daghang kay tag expression sa hinapon nga naggamit niini. Pasabot sa wake gaatte kay adunay rason. Ang wake usa ka subject diri nga gitiman-an sa subject particle ga, wake ga. Ug ang nabilin sa sentence, boku wa kanai to rikonsuru koto ni shita, nga pasabot midesidir ko nga buwagan ko akong asawa. Busa ang tibok sentence, wake ga atte, boku wa kanai to rikonsuru koto ni shita. Ang literal nga hubad, adunay rason ug nakadesidir ko nga akong buwagan akong asawa. Sa laing pagkasulti, kumingan kag wake ga atte, adunay rason nga di nako masulti nimo ug akong nadesidiran nga buwagan akong asawa. Ang wake ga atte diri mo pasabot adunay rason nga di masulti. Sa laing bahin, ang rukotonista kay conjugation pag-ekspresar og desisyon ug ma-review ni nimo sa leksyon 73. Soreto, soretoa. Wake ga chigao. Soreto, soretoa. Wake ga chigao. Literal nga hubad, kana og kana ang rason kay lahi-lahi. Laing pagkasulti, kining duha managlahi nga butang. Sa pasabot sa wake ga chigao kay laing kaso kini. Sore ni wa wake ga aru ni chigai nai. Sore ni wa wake ga aru ni chigai nai. Literal nga pasabot sa tibok sentence kay bahin ana sigurado nga adunay rason. Laing pagkasulti, aduna gyud nay rason sigurado. Sa laing bahin, ang ni chigaynay kay usa ka predicate extender nga mo ekspresar og kasiguraduhan ug pwede nimo ma-review sa leksyon 74 bahin sa probabilidad. Common kaayo ni nga expression sa hinapon. Do you wake desu ka? Do you wake desu ka? Literal nga hubad, unsaon nimo pagsulti ng rasona. Laing pagkasulti, unsay imong pasabot ana? Do you wake desu ka? Og isip sumpay sa miaging ehemplo, do you wake de sonna koto shitan desu ka? Do you wake de sonna koto shitan desu ka? Literal nga hubad, sa unsang rasona nga mibuhat ka ng butanga? Laing pagkasulti, nganong nakabuhat ka man ana? Do you wake de sonna koto shitan desu ka? Laing common nga ekspresyon, wake ga wakaranai. Wa kung kasabot ngano. Wake ga wakaranai. Ang pasabot sa wake no nai kay way rason o di makatarunganon. Isud tani sa usa ka sentence pangalitan, kore wa wake no nai koto da. Kore wa wake no nai koto da. Kini usa ka butang nga way rason o kini usa ka di makatarunganon. Maumaos may aging ehemplo, imbis na wake no nai, moyon tag wake mo nai. Nga pasabot wa bisag usa ka rason. Ang mo ekspresar og bisan. Busa ang wake mo nai kay bisag usa ka rason o wa gyud rason bisag usa.
Isud nato kini sa usa ka sentence pangalitan, kore wa wake mo nai arasoi da. Kore wa wake mo nai arasoi da. Pasabot sa arasoy kay away. Busa ang hubad sa tibok sentence kay kini usa ka away nga wa gyoy hinungdan. Pasabot sa soyu wake nara, kung maunang rasona o kung maunang kasoha, ug himuon ta ang soyu wake nara sod sa usa ka sentence. Pangalitan, soyu wake nara kuruma o kaimashou. Soyu wake nara kuruma o kaimashou. Kung maunang kasoha, mamalit tag auto. Siguro lisod ang sakay paingon anang lugara, busa kung maunang kasoha, mopalit na lang tag auto. Sa laing bahin, ang nara conjugation usa ka paagis pag-ekspresar og kondisyon o kung, ug imo kining ma-review sa leksyon 62A. Suma total, ang pasabot sa pseudonoun nga wake kay rason. Inigamit ani sod sa sentence, muhubad kini isip mao di ay nga nanto ka. Natural lang nga nanto ka. Bantog ra nga nanto ka. O pasabot ni ana kay nanto ka. Gamiton ta ang wake pag-ekspresar og rason, kausa o sitwasyon. Isip konklusyon sa atong nakit-an o nadunggan. Lahi ra sa pseudonoun nga has, ang wake pwede gamiton nga naginusara sod sa sentence. Ang wake maka-nominalize og verbs, adjectives, mga prenominal pronouns sama sa kono, sono, konna, sonna ug uban pa. Ug kung gamiton sa mga nouns, mogamit as pattern noun to you wake. Ug ang negative sama sa wake wanay o wake ganay kay mopasabot og way rason. Usahay, ang wake pwede ilisdan sa has nga gamay o way kausaban sa meaning sa sentence. Ug diri ko to bang atong leksyon sa wake. Sa sunod nga leksyon, atong tukion ang conjunction nga noni, pag-ekspresar og bisan og. Otskare sa madesta. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, naghuwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tanaw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otskare sa madesta.